Pahibangno sa mga motorista kay may mahitabong closure bahin sa Cebu South Coastal Road, Karong Domingo at tulong niya sa pagpahigayon sa Halad Inasal Festival. Si Chona Carion sa report. Sirad ang sugod sa daan at ubangan sa Talisay City Hall hangtod sa Barangay San Isidro sugod alas 12 sa udto sa Oktubre 13. Kini gumikan sa ipahigayong Halad Inasal Festival sa Dakbayan. Adunay 11 ka mga contingents ang mosalmot sa kalihukan ug matag contingent adunay kapin usa ka gatos ka mga dancers ug propsmen. Temporary close na to ang usa ka side sa daan kining daan nga facing sa Cebu City. Gikan sa iskina daan Pakaltos up to iskina daan San Isidro. Kining daan diri sa Cebu South Coastal Road nga siraduan, ang pika side sa daan mao ni atong himuong two-way. So manang medyo muhinay ang dagan sa traffic, pero pag abot nimo sa may iskina San Isidro, amo na dayong ibalik sa normal nga daan ang mga sakyanan. Mao nga niining adlaw, did-an una ang minibus ug bus nga moagi sa Cebu South Coastal Road. Hinuon alas 6 sa hapon buksan ug balik ang Cebu South Coastal Road. Ipahigayon ang dance showdown adto na sa Talisay City Central Grounds. Mga lumalupyo sa San Isidro hangtod sa may Dumblog ug dapit na sa may barangay poblasyon nga kanang maong daan nga maokupahan ka na sa tanan nga mga contingents tungod sa kadaghan sa mga moapil. Giusab ang schedule sa Halad Inasal Festival nga dungan unta sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila, patrona sa Dakbayan tungod sa seguridad. Sunday good siya, so less on traffic and then mas ma-secure na mo ang area kay mabuwag siya sa concert